Ay, salamat. Sira na ang klase. Managyo ko sa ako ang pagkamaestro. Kunya karon ang ako ang retirement kay sakto naman ko sa Panginoon, retire na lang ko. Murag aprobahan na sad. Ya, pagnegosyo na lang ko. Pero mao kadaot kay kana si akong amigo nga taguroy. Pero tindahi mo bayad. Mangingil ta, ingo nga ugma na lang boss. Sige na lagsaad. Pagpangutang, ari diri. Pag mayroon nun, atuon pa sila di. Pag yun mabayad, karon akong atuon sila eh. Sa wa magkwarta ni. Paitan, wa tayo trabaho ino. Sugi ko panahon na. Uy! Taguroy! Ah, sir. Oh, timing kay sir da niya ka. Mao gani, hindi ako kay matayaw ting bayad ng mga mang tamo adto dito balay. Awa, good ko ka. Adto sir kay. Sao sa nga pagtim sa yung timing nga mo gisip pagkahulog taon sa kwarta sir ako ang gabayad mo. Tawo na ko binli sa nimo hatong inubayad para makadata bisag katunga alaw sa. Wa gid ko makabilin ato sir kasi porter sang gamayap sa kwarta ra. Pila ganito kung home name mo sir? Tang paitan mo. Si Kumil to imong huwam. Dungagi lang na sa 5 minutes sir, sir kay para na una na ko nimo sa kalibo. Ambot lang ka nga mura magwana sa ko ang mga unya na maningil pa nga tulain pero kay akong giuna dili kay dugay-dugay naman na imong utang. Dugay-dugay mo sa taon sa kani ari sir ako dugay sa sige ma. Naningil lagi siya sa sir sa utang lagi niya lagi. Mau bitaw. Naningil ka ba utang? Oo. Sus. Balaan mo sir. Wa ka makakita na di man makabayad. Wa man gid sinilas yo. Paninglan pa Di nimo. man kay pag-adto ani dito may man kay mo pasalig nga mao na siya kuan manguling siya manghakot sa bus. Sa ika pa ay sa kay pasalig sa tao. Di mura nga akong ipautang. Ako lagi. Sunod siya pasat di ay na sa ligi sir kay tanaw wa man gid sinilas yo. Ligal ba yung nungap nakapangag ng agi. Mao lagi saon man nirong iyang utang. Kasi pa. Dito pa ikaw sir. Aton sa dito unahan sir at kanang paniwi sa lain kay magkuyugan sa kadamahan kay mangita mi karta. Oo, kana. Pangag ng agi ni di gid kabayad. Nya asa sum sa mangita na. Wala na mo. Ikaw sa taba. Sige pasalig ka na nga mangutang ka. Awa tanan nagdama nang ginaw mo pasalig pa mangutang ka. Di mo kabayad. O man gani giingon ako nimo nga pagtarong sa eskwela aron ka man karon mo kabayad taon ko sa akong mga utang. Isa to pa imo ko pa eskwela na kabayad na imo utang. Ako pa dako na ko pa. Kabalo na ko mauwaw. Ikaw ilado ka sa pagpangutang. Ilado pa ka sa dili ka bombayad sa imong utang. Sus tabuan mo pa. Mauwaw ta na imong trabaho pa. Sige no, sa agwantal sa taron. Kay sao man gyud nga wa pa ka mag-eskwela. Pogi koy kabayad. Ta to ta. Ay taan ta nagpagi imong utang nga. Magbayra na. Sige. Hoy, pre! Oh, pre. Oh, asa man mo? Manakaw lagi may pre kay kuyog bis mong anak ito pre. Kisa mo pa. Kupari. Oh, ako kumpare ni. Sino sa to pa mangutang mo kani? Ah, dili ay kay tanggon nga. Kumpare ra man ako na niya. Ya. Isig na ngay. Kwarta na pahulma ko. Ano man? Ikabayad sa utang lagi nay. Dakong tao dito nga, way kabayad, di na mo bayaran yung utang daw. Unya. Ay, nailado mo kumpare na ko nga di mo bayad sa utang. Sa Siya. Di siya mo bayad, ako bayad ko be. Pautangan ako na be kay. Ako bayad sa utang dito, pwede ako utang nito si Kumil. Ano pre? awa pre ay unsan bata nga. Sige bata ron. Unsan Kani si Kumil. unsan man kanon pakawawan man tani mo. Kaya tira na siya para makabayad ta ako. Ah pre ha sige liwa